Hello readers, followers, and listeners sa Yusinian Freedom Board. Welcome sa atong video confessions. Sa karon, na nasa taylaing confession nga maaghatag sa tuwa ug pagtulunan. Ang title ani kay Ang Pingi Siyag Taman. So dili na nato dugayon ug ato nakining sugdan. Sa tanang na ay partner diha, please treasure her or him. Lisod na, mawa siya galit sa imuha. Ikay luoy. Huwag sama ang kanindot sa feeling na naay super in love kay sa imuha. Og bisag unsay mahitabo, digit ka buhian. Kanang feeling na ipapil jud niya sa imuha na ikaw, ikaw o ikaw rajud o wa ni lain pa. Kanang feeling na ipakita jud niya nimo na ikaw ang usa sa pinakanindot na nahitabo sa iyang kinabuhi. Kanang feeling na ingon kaniya may pag maginosara ko kung di raman di ay ikaw akong makauban. True love it is. In that case, pamati na bisag kapila na ka na down, na broken hearted, og nasakitan, naa og naara jud mo abot na tao na mo fix sa imuha. Og ipakita jud niya kung unsa kanindot ang kinabuhi. Og unsa kanindot ang kalibutan para ninyong duha. Og unsa kanindot ang mabuhi kung kamong duha ang magkuyog. Usahay, makahuna-huna ko, hadlok kay ning mahigug mata. Pero kung maghadlok-hadlok ta, di sad ta ka-experience kung unsa kanindot sa feeling ang naay mo ang pingka nimo. Magpahinumdom nimo dili og love, kauna ha? Di ka pagutom? Kanang nagsigi og love, good morning, ang pingka this day ha? God bless, I love you so much. Love, lunch na ha? I love you so much. Ug ang pinaka-sweet sa tibok adlaw kanang long good night messages na hangtod sa imong damgo madani mo. Kung maghadlok-hadlok ta mahigugma, di ta makasuway. Anong feeling na ganado kay ta mo work? Mo school? Ug uban pa. Knowing nata isa ka tao na nahigugma pagtaman nimo og bisan bisita. Nara siya gahuwat kung kanus ata dili busy. Kanang tao na andam mo sabot, andam kang huwaton, andam kang respetuhon, andam kang hatagan og nindot na kinabuhi. Ang gugma maoranay naginasara sa kalibutan na way sama ang kalipay na pwede nimong mahiaguman o wapoy sama ang kasakit na pwedeng mahatag ani kanimo. Ang gugma way gipili na relihiyon, gender, status sa kinabuhi, naong o lugar. Naan ang gugma bisag asa. Isn't it wonderful? Na bisag unsa kadako ang kalibutan ug unsa katao kadaghan sa tao sa kalibutan nagkatagbo gihapon mo. Love made that happen. Naama jud nay masuya sa inyong relasyon. Di man na sila mawa. Daghang challenges to the point na hapit na mo mo give up. Sa usag-usa. Usahay sa kadugay na ninyo. Comfortable na kayo mo sa iyong relationship. To the point na ang spark sa panahong kamo bag-o pa naghinay-hinay og kawa. Usahay makaingon mo na napul-an na mo. Usahay makaingon mo na lamin na ipangitag lain. Pero guys, huna-huna ah, ni commit mo. Kahibawa ba mo unsa nang commitment? I know di tanang kasabot unsa jay pasabot ana. Simply saying, I learned this when I was asked in an interview to define that word. I answered the interviewer my perspective about it.
My answer was good, but it wasn't able to hit the pool. However, close enough, he said, okay, here. Commitment is a promise. Committing is promising. When you commit, you promise. Basic example is marriage. You took the vow. You promised each other that you'll stick together no matter what happens. No matter how rough the road is. No matter how uncertain the way is. No matter how inconsistent the weather is. No matter you both do not know what's waiting on the other side. And no matter how many rocks that will probably knock off your wheels, you promise. You committed. You committed, so you took the obligation. The obligation to do everything to keep your marriage. The obligation to keep your promise. The obligation to keep your commitment. See, it is technically a cycle. So for those who aren't married, pero nikamit na, please guys, you and your partner have to work it out. Talk to each other, find ways to bring back the way they often say, the old us. Kay kung magpadamo sa inyong gibati, magbuwag mo. Mangita mo og laing a partner. Back to basic. Think of this. If nahitabo na one ninyo na work out to inyong previous relationship, are you sure na mo work out sad na sa bago? So now, let me ask you, what's the point na naguyab-uyab pa mo? Huna-hunaan ninyo inyong memories. Kanindot sa feeling na sa kada adlaw na niabot o maabot, na siya o wajud ka biyae. Sa panahong buang ka, naragihapon siya. Sa panahong murakag atay, naragihapon siya. Sa panahong di ka masabtan, gisabot gihapon ka niya. Sa panahong wala-wala jud ka, kinsay naa. Siya o siya ra. Gawas sa imong pamilya, kay ang pamilya na ama jud na sila, bahalag magkinaunsa. Kung bawa na siya, di ka hakasayangan? Di ka hakamuhilak? Di ka hakamingaw niya? Iyang mga ngisi, pakit-cute, tsaka nganaong kung mahubog, iyang pagkaway buot, iyang pagkasaputon, iyang mga efforts diha sa imo, iyang mga sakripisyo, iyang kahumot o kabaho. Kung wala siya, sa una makaingon ra kag okira na pailain. Pero besh, o lagi makikita kag lain, pero di na pareha niya. Sa tanan na gigugma diha, please cut on mog kakontinto. Panagsarata kitag taon na tinud-anay sa relasyon, higugmaa siya guway sama. He or she deserves it. Sa tanang in a relationship diha, pakatatag mo guys. Mag-away mo, storyaan. Away lang, way buwagay. To end this, let me say, you only live once. Love as hard as you can. Ang pingi inyong partner guys, di jud lalim, mabiyaan. Og din hinalang kutob, og palihog ko, ayaw kalimot, og subscribe, share, og like ani nga storya.